Andam Mopailalom sa lifestyle check ang unang pamilya. Manmigawas ang taho. Nga ang balwarte sa mga Marcos sa Ilocos Norte mao'y nakadawat sa dagkong kantidad sa pondo sa miaging tulo ka tuig subay kini sa report sa Philippine Center for Investigative Journalism kon PCIG. Matod pa ni Presidential Communication Undersecretary Claire Castro, itugyan ni Presidente Marcos ngadto sa iyang anak nga si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos ang pagtubag sa maong aligasyon. Dugang pa ni Castro nga sukad pa ni adto, andam na ang unang pamilya nga mopailalom sa bisan unsang pagsusi sa gobyerno. Aron pa matudan nga wala sila gikawkaw sa pondo sa gobyerno. Kahinumduman nga gipagula sa Philippine Center for Investigative Journalism ang report nga ang Ilocos Norte nakadawat og dakong bahin sa 1.2 trillion ka pesos nga gahin nga pondo pinaagi kini sa allocable funds sa DPWH. Gawas kang presidential son, nag-uusab ang budget nga nadawat sa igagaw sa Pangulo nga si kanhi House Speaker Martin Romualdez. Express Balita Express.